Dili magpahibalo ang Ginoo kung kanus-an niya bag-o ang imong sitwasyon kay tungod mawad-an ka og pagtuo sa iya. For example, maingon si God karon nga, "Oh, nak, ugma na ka, mabag-o na imong kinabuhi. Ugma na ka, ihatag na nako ang imong dreams." O di ba? So karon nga day dili ka wala kay pagtuo sa iya, mawala imong pagtuo. So ugma na ka mo tuo kay God. Kay ugma pa man niya buhaton, di ba? Dili gusto ang Ginoo na gusto ni God sa tanang sitwasyon na akay pagsalig sa iya nga bisan unsa, bisan kanus-a pwede niya ihatag sa imuha ang imuhang dreams. Wala nimo gidahom, wala nimo gi-expect nga mao din na nga day diha day niya buhaton ang milagro sa imuhang kinabuhi kay tungod ang imong faith sa iya always na alang permente no still. Ang gusto ni God, be still, know that I am your God. Ana ang Ginoo, di ba? Mao niya ang gusto nga bisan unsa nga sitwasyon dili ta mawala kay God. Ay ang gusto niya nga magpabilin gyud ta permente sa iya nga strong. Kailangan ang foundation nimo kay God, kailangan strong gyud magbato jud kag relationship with the Lord kay kung wala kay relasyon sa Ginoo dali ra kay ka mapalid sa hangin, dali ra kay ka mapalid sa mga problema sa kinabuhi. Pero pag naa ang Ginoo sa imuha, imuhang giuban ang Ginoo sa tanang sitwasyon nga imong giagian sa imong kinabuhi, di jud ka maunsa kay tungod giubanan ka sa imong amahan nga milagroso.